Pak! Tabis man kayo ning unano ako. Manglibak na po ng animal, oh. Nana po ng mga gagmayng tao, oh. Manglibak ka ba? Kusog kayo. Ano naman day? Nana po ng mga duwa ka unano, oh. Mura yung kagtaas, no? May buntag sa inyo niya. Nana po ng marites, oh. Na po ning bayot nga driver og pedicab, oh. Nana po ng chismosa, oh. Nana po ng bayat, oh. Hato na po istorya. Gulay ginagmay. Lami ala, paruho ng bayuta, oy. May buntag ya, Dods. Magunsa nang buka dire. Murag isapot lagi ka, Kuya Dods. Isapot na po ko kay diha na po ni ako masilingan gagmayng tao. Mga pag gani ya, Dods, no. Naman kay kung nadungog ang istorya nga gilibak do kanan nila. Unsa may ilang gilibak sa kuha? Kakita ka na isa ya, Dods. Anak siya ya nga murado ka gasun. Tarantado. Pero ya, di lang tabo mag-away ha kay maghinagog maay gapon mo kay barkada biya mo. Bantay lang ka sa kuwaron. Sige Kuya Dods, balik sa speakers ha. Busing. Yung kang lagi nimong prasyo. Sa ko, Dominday. Ay lang kalain niya ha, pero mao mo gud ang ingon no. Sus, kama tigulang, oh. Mo gani yan no. Mo yang ingon murado ko sa cookie. Pantay ka sa kuwaron. Suko ginagmay oh. Hindi mo balance ako dito ya. Tara ya. Dako na kini kuharon oh. Sabaw sa kasimana. Nagunsa man ka diri bayot. Ay nalon to ko ingon sa imuha ba. Mayon ta di ka masuko. Unsa man na? Kita ka na. Ay kalain niya ha, pero ana siya tigulang naman kay ka. Usay tigulang. Nakaloko ha. Mao gani ang ingon niya no, nakaapas daw ka sa World War II. Kaloko kay nang tawhana na ba? Pero ay lang kay kasuko kol kay kamo na may mga silingan diri, dapat makasinabot mo. Bantay lang na sa kuwaron. Unya diri sa kuya, kay nasa kay paibalo sa ilaha. Ay may buntag ya Rudy. Ang sarap ka diri bayot. Da, isugang ya Rudy oy. Ni iso ginagmay oh. Hato na po kang istorya diri. Mao gani yan no. Concern man kay ko sa imo ha. Naon to kay paibalo sa imong istorya ba? Unsa na bayot? Ana bitaw siya ya. Ay nakalain niya ha, pero ana mo gud siya nga gragbi daw ka. Ikaduod na eh. Kaloko yung tawhana niyo. Da, isuga oy. Mao oy ginagmay oh. Sino ba kayo na ito ni? Ay lang ko kasuko kuya oy kay normal naman na sa silingan mag-away. Nya matos ako. Unsa na po ka diri bayot? Ay nalan to ko itabi-tabi sa imo ha, Braille. Dugay na ba ita amigo no. Unsa man na? Sispis po na. Braille, dili mas ingon nga nahilabot ko sa inyo pagka-amigo ha, pero murado kag sigbin ka lang nga barkada libak-libakon ka. Ay kaloko. Mo gani Braille no. Dili lang ta magingana no kay barkada biya mo. Banta lang naron. Oh no. Patay na. Magsumbagay gid ni ron. Gaya na ka. Wala ba ya ko manghilabot sa mo, ha? Balibag ti karon. Pasig nagtuo ka dako ka, tiko mo sa kulin mo. Sa ingon naman ang nagragbi ko. Unsa ingon nimo? Tigulang ko? Sino man jud? Bagayon na ko ni. Gahi day ka, ha? Dumo ginagmay oh. Hoy! Utangin niya na! Patay na si Kap. Madami na po kanya ron. Isog kayo na! Utangin na! Kamu ha! Mga laban yung masok mga ulo! Wala ko nalipay sa yung dibot karon! Sorry Kap, gini man godo. Pasensya kay Kap. Sulti ko ninyo be! Ngano nag-away mo? Kap, gingnan ko niya ng rugby daw ko. Kinsa may nag-ingon sa inyo ana ha? Ang bayot! Gatuo matong bayot! Mautoy chismosa dire! Bot-bot, rada itong iyang gingon day Kap. Oh! Gabot-bot na to tanan! Bahala ko dyan, madamay ko ninyo. Run.